Ang sugbuan ng negosyante nga si Richard King gipusil patay gabi sa syudad sa Davao sa mga wa pa mailing mamumuno. Si King niadto sa syudad sa Davao alang sa closing ceremony sa wellness training sa Vital C usa sa iyang mga negosyo. Nakitaan pang nagkaon si King kauban ng iyang mga empleyado ug mga partisipante sa ground floor sa Vital C building sa Sobricari Street sa dihang usa ka lalaki nga wala magsulod og maskara ang kalit ni sud sa building ug gipusil ang negosyante. Matod ni Major Warren Dablo sa Criminal Investigation and Detection Group sa Davao nga si King nakahiagom og daghang pinusilan nga mao hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Human sa hitabo ang mamumuno misibat sa kayang XRM motorcycle nga gimaneho sa usasab kakauban. Nasayrang walay security camera ang maong building ug walay security guard nga nag-duty ato sa hitabo. Gitabangan pa karon pagmugna sa mga witnesses ug sa kapulisan ang sketch sa suspect. Ang kapulisan nagpahigayon nag-investigasyon sa insidente. Wa sab nila gisalikway ang anggulo nga posibleng mahitungod sa negosyo ang hinungdan sa pagpamanhig.